GFM 100.9. The station with the best music. You sang the pie, love you for life. You're the best of radio, the radio of my life. Radyo Bulano. RJ 100.9 FM. Kining mong musunod nga programa usa ka binayran ang mga pulong ug ang iyang giskutan iya lamang sa tagdumala ning maong programa ug way labot kining maong sibiyahan. Ang Tingog sa Hagna, usa ka programa sa radyo o sa telebisyon nga gimugna tungod ug para sa katawhan aron masayod ang tanan nga makahibalo kabahin sa mga programa, mga proyekto, mga kalihukan ug pulisiya sa lokal nga pangagamhanan. Ubos sa pagdumala ni Mayor Joseph Atsacoso Ranyola. Ang Tingog sa Hagna. Mubati ug maminaw sa inyong mga suwestyon aron dugang pamapalambo ang atong lungsod. Ang Tingog sa Hagna. Ug karon, ania ang inyong tagdumala. Higala, kumusta o welcome na sa ganing atong sinumanang programa sa kahingan sa radyo, sa telebisyon o sa social media. Ang Tingog sa Hagna, kining niubos nga higala, Bern Condor, uban-uban ta, sa usa ka oras nga programa, unya atong kauban karon ang ato ang Municipal Administrator, Ma'am Teresa Gina Ranan. Good morning, Ma'am. Good morning kanimo, Bern, ingon man sa tanan nato nga mga lumulupyo din sa atong lungsod sa Hagna, ilabi na gyud sa atong amahan sa atong lungsod ug ang atong inahan. Ang atong amahan, Mayor Joseph Atsacoso Ranyola, uban sa iyang asawa, kapika sa kinabuhi, Ma'am Becky, ug sa iyang mga anak, daghan kayong salamat usab sa tanan nato katig kanunay nating paminaw, maayong buntag kanatong tanan. Well, good morning sa ato ang 33 ka barangay ning lungsod sa Hagna. Unya karong adlaw usab atong gikauban ang atong Vice Mayor sa lungsod sa Hagna, Vice Mayor Engineer Teopisto Pagar Jr. Good morning, Vice. Good morning, Vice. Yes, good morning, Hagnaanon, good morning sa akong kauban, Boss Bern, o si Ma'am Gina, o sa atong halanod buutan update ng mayon, Mayor Joseph Atsacoso Ranyola, o ni Ma'am Vicky, o sa tanan ng mga itong mga kabaranggayan sa lungsod sa Hagna, mayong buntag ka na itong tanan. Good morning sa tanan na to, no? Maalanon nga Martes, Ma'am Jean, o Vice, no? Tugnaw. Tugnaw. Oh, kijugpos ta ani. O niya, sa ato ang mga opisyalis sa lokal nga pagamahanan sa lungsod sa Hagna, Ma'am Jean, ang ato ang BPLO. Kamulo pagyapon sila, no? Napay mga late gamay. Atong January 20, mao gadto ang atong katapusan sa paghatag og discount. Discount. Unya karon sige gihapon ang atong mga empleyado din ha sa BPLO sa pag-atiman sa atong mga kliyente, atong pagtimpaya kang Raymond Quadragaw, kumusta diha o man sa tanan nato mga empleyado sa tanan nga nanglukat diha og permit o nagbayad sa buhis. Kaninyong tanan maayong buntag. Okay. Speaking of the local government unit, ang ato ang sangguniang bayan usab, grabe po ni sila kabisi kay daghan nga mga gipang-usob nga mga balaod karon, Ma'am Jean. No, ang ato ang panimbayan diha, no, sa sangguniang bayan sa lungsod sa Hagna. Vice. Sa akong mga kauban diha sa Sangguniang Bayan, mayong buntag katong tanan, mo ni ang akong grupo nga mga kugihan, grabe yung gayo. Kugihan. Gusto ang uwasan naman to. Basta lang mahuman ang akong mga obligasyon ng trabaho, Bern. No, nindot ka na. Depende na sa pagda, no, sa pagdumala sa ilahang leader. Usapon na, kay ang ilang leader sa Sangguniang Bayan, naamang po'y kinakusgan ng leader na si Mayor Joseph Atsacoso. Okay. 11 Sangguniang Bayan, good morning. Good morning. O niya, sa ato ang Comelec usab, no, padayon ang ilang pagpangrehistro sa mga bagong nagparehistro, sa mga bagong mubalhin o parehistro, transfer.
So kudos inyo tanan diha no sa Comelec nga padayon na sila satellite pangrehistro Ma'am Jean no sa kada barangay. So ubay-ubay ko no pod Excited ng tanan para sa eleksyon. Karong tuig na di na dinam sibog. election Di na ginapatabang. Oo. o SK election. So magpabilin ang naay agi, ang way agi, way pabilin. Depende sa mga tao. Oy, natin ko yung special na pagtimbaya ko, Bern. Happy birthday ni Tia Nining Oy, asawa ni Sir Marco sa ICM. Wow, Happy birthday! Birthday, ma'am. Happy birthday To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May election. Paniod to na, paniod to. Panihapon. Panihapon. Well, grabe no mga kaigsunan. Ato lang pahinumdumpod sa 33 ka barangay nga kanunay magbinantayon gumikan sa panahon nga di ginato kalikayan mo kalit uguan, kalit kusog karon panahon na gasigi uguan unya pahimangno sa ato ang Municipal Disaster Risk Reduction Office nga kanunay magbinantayon sa labi na sa mga lugar nga bahaon o katong prone to landslide mga higala no kanunay mag-andam o niya tinabangay sa pagbantay aran ang tanan ana sa kaluwasan. Unya tuod man, Ma'am Jean. So mo kadto ang gipahimangno no sa atong MDRRM sa atong mga kabarangayan ug dunay mga paglandslide ingon ana palihog ipahibalo dayon sa atong mga opisyalis sa barangay ingon man pwede ka mo moderetso og hatag og taho para sa atong pag-alert sa atong MDRRM. Okay. So muna na kanindot karon. Unya sa atong pagpadayon mga kaigsunan sa niaging mga simana nga mga panghitabo dinhi sa atong lungsod sa Hagna ato sang tan-awon ang weekend review. Mga higalaw, welcome na usab din itong sinimanang programa sa paghatod sa impormasyon at edukasyon sa tanang katawang hanggaan, ang Week in Review. Gihimamat ni Mayor Joseph Raniola ang mga empleyado sa lokal nga panggamhanan sa Hagna, ang mga regular employees o ang job orders. Atong paminaw. Kalib na ang uban susama sa fiesta ug Pasko. Kinasingkasing nga gihangyo ni Mayor Raniola ang mga empleyado nga gamiton lamang ang katungod sa paglib panahon nga wala nay kalihukan nga pagahimuon nga dili usab magdungan-dungan sa paglib aron dili usab mabiyaan ug mahikawan ang katawhan nga nagkinahanglan sa serbisyo sa lokal nga pangagamhanan. Gisanong og gidawat sa mga ningtambong sa maong tigom ang hangyo ni Mayor Raniola. Uban nga mingtambong sa maong tigom ang mga miyembro sa Local Finance Committee. Sa pagkapalis ni ana, iya usab nga gihimamat ang mga job orders ng mga empleyado sa munisipyo na adunay sobra sa 10 ka mga absent sa niaging tuig. Susama sa iyang gihimo sa mga regular nga amahanong paghangyo niini nga minus-minusan na ang pag-absent aron sarang mahatagan og tukmang ug tinuuray nga serbisyo ang katawang hagnaanon. Gamay nga sakripisyo susama sa pagsakripisyo ni Mayor Raniola aron masilbihan ug makabaton ang mga hagnaanon sa dugay na nga gihandom nga kausbawan ug tinuuray nga serbisyo.
sa katawhang hagdan. Karong si manahuna, ang National Director sa Environment Management Bureau nga si Engineer William Cunyado imbisita dinhi sa lungsod sa hagdan. Atong paminaw ang taho ni James Cyril Tadena. Ang National Director sa Environmental Management Bureau o EMB nga si Engineer William Cunyado uban sa Solid Waste Management kon SWM Regional Coordinator sa Region 7 John Quiamco mibisita sa lungsod sa Hagna niadtong Enero 16, 2023. Kiabi-abi sila ni Mayor Joseph Ranyola, Vice Mayor Jofisto Pagar Jr. ug sa mga department heads sa lungsod. Mapasigarbuhon nga gipakita sa mayor ang Material Recycling Facility kon MRF sa Eco Park Tubudmar diin nahingangha ang grupo sa pasilidad ug sa high-tech nga mga equipment niini. Gusuro usab ang grupo dito sa Baywalk ug sa merkado publiko ug tataw nga namatikdan sa EMB Group ang kalimpyo sa lugar. Dumiha ang tanaw ng mayor yun sa dunia pa pagpagwapo, pagmanis sa Hagna ng sitwasyon. And one thing na ako rin mabantayan niya, number one is cleanliness. Cleanliness yun. So kung gusto ka sa kinabuhi niyo, this you have to clean your environment. Same time, in a short period, mahitabo ang changes sa usapan sa local government. So, kung sa ikikita na uwi nila, this is and you should be happy and love your year for what we did to the Hagna municipality. Kini si James Cyril Tadena alang sa Week in Review. Uman sa pagbisita ni National Director William Cunyado, isunod ang Assistant National Director sa EMB kon Environmental Management Bureau dinhi sa lungsod sa Hagna. Atong paminaw ang kinatibuk-ang taho. Ang OIC Assistant National Director sa Environmental Management Bureau kon EMB nga si Engineer Bismenda A. Osorio uban sa Environmental Management Specialist nga sila si Maria Delia Cristina Valdez o Jumalin Laurito bibisita sa lungsod sa Hagna ni adtong Enero 18 tuig 2023 sa samang simana sa pagbisita sa EMB Director Engineer William Cunyado. Sila malipayong giabi-abi ni Vice Mayor Jofisto Pagar Jr. ug sa mga department heads sa ngalan ni Mayor Joseph Ranyola. Mapasigarbuhon na usab nga gipakita sa LGU Hagna ang Municipal Material Recycling Facility kun MRF sa Eco Park Tubudmar diin nahingangha ang grupo sa pasilidad ug sa mga high-tech nga mga equipments na ini. Nakasuri usab sila sa Baywalk ingon man sa merkado publiko diin tataw nga namatikdan nila ang kalimpyo sa lugar ug nahingangha sila pagkakita sa air-conditioned nga mga comfort rooms sulod sa merkado publiko. Dako ang garbo sa mga hagnaanon ang lungsod sa Hagna ubos sa administrasyon ni Mayor Joseph Ranyola ginabisita ug giday sa mga dagkong opisyal sa gobyerno gikan sa nasudnong buhatan. Og kini si Elizabeth Orias alang sa Weekend Review. Si Mayor Joseph Ranyola ning paambit sa iyang kahanas kauban ang siyam ka mga nagkalain-laing local government unit dinhi sa probinsya sa Bohol. Atong paminaw ng taho ni Jester Monte de Ramos. Ang kadasig ni Mayor Joseph Ranyola sa pagtabang dili lang limitado sa mga hagnaanon apan milapad usab kini ngadto sa mga silingang lungsod sa Bohol. Niini ang LGU Hagna nagpasiugda og consultative meeting uban sa siyam ka LGU sa Bohol nga mao ang Garcia Hernandez, Valencia, Luway, Lubok, Dawis, Panglao, Duero, Gindulman og Pilar niadtong Enero 18, 2023 sa Captain Goyo Caseñas Hall Municipal Building aron ipaambit ang kahanas sa local chief executive sa budget. Nailhan pag-ayo si Mayor Ranyola isip eksperto sa national budget tungod kay 30 man siya katuig na nagtrabaho sa National Budget Commission.
og napamatud-an nga tungod sa iyang kapatid direkta siyang nakakuha og mga pondo gikan sa mga nasudnong ahensya nga may resulta sa nanlaing mga proyekto nga nagapadayon karon sa lungsod sa Hagna. Mitambong sa mahutigom ang kanhi Mayor sa Tagbilaran City nga si Attorney Dan Lim, Mayor Neil Balite sa Valencia, Mayor Raymond Hala sa Lubok, LGU Department Head sa lungsod sa Duero, Garcia Hernandez, Luway, Dawis, Panglao, Gindulman og Pilar, Vice Mayor Chopes Tupacar Jr. ug LGU Hagna Department Heads. Ang mga mayor nga nitambong sa maong tigom ni padayag sa ilang pasalamat sa halandong buhat ni Mayor Ranyola aron matabangan sila nga masabtan ang mga kabahin sa budget alang sa ilang tagsa-tagsa ka mga lungsod. Dako yung pasalamat ako ni Mayor JR aning ang kaliunan. Wala may mayor nga murag inisi para tabang sa uban nga lungsod. First time ko din ang katulog na mayor gusto kong tabang sa ubang lungsod niya. Unsay naitabo sa kalungsod nga nag-develop sila update ang ilang economic mga activities sa mga lungsod ilang i-share sa ubang lungsod mo na nga kung i-honor yun Hagna, especially ni Mayor JR o ni Vice Mayor Jojo for this initiative. Kita nga mga lungsod nga nadire ato din i-grab ng opportunity niyari ito ko ingon si Mayor JR nga pigilan yung mga tao paniyon niyari ito ko para gusto ko maka-learn kung sa para kay first time din ako mga nadire sa pangalagan sa lungsod. So again, thank you. Kini si Jester Monte de Ramos alang sa Week in Review. Mga katawhan, hangtod sa sunod higayon sa atong pagpanag-uban aron mapadangat og mga impormasyon og tinud-anay edukasyon para sa katawang hagnaanon. Kini si Bern Condor. Daghang salamat ug padayon lungsod sa Hagna. Okay, thank you so much no sa ato ang mga partners sa Pikaslawak, ang Jarcom o ang mga technicians sa San Miguel Cable Network Incorporated. Wow, Ma'am Jean. Oh. Bern, nalang ko'y gamay nga kahatag no nga dugang nga kuan. Ang atong halangdong mayor, grabe jud ang iyang pagtan-aw, especially in taking the time sa atong mga empleyado no. So mo nang datong panahuna iyang gi-check tungod kay January naman pud ron lain na pud nga tuig iyag yung gitan-aw ang mga performance pud sa atong regular employees ug ingon man sa atong mga job orders mo hinungdan nga iyang pakigtagbo gi-meet niya ang atong mga job orders ug ang atong regular employees aron usab pag-remind kanila kung unsa ka importante para nato nga nagserbisyo sa atong lungsod sa Hagna ang oras. So tungod kay dili sa tanang higayon nga pagkangan lang kay regular ka, you have all the benefits. Of course, you have the benefits pero dili pod kinahanglan nga imo ning apusahan. So mao na iyang gihatag nga pahimangno no nga kita nga nagtrabaho ta sa LGU, we are here for our commitment to serve. So ang atong pagserbisyo kinahanglan nga naa sa insakto nga oras, insakto nga panahon. Dili na yung mang-leave tag padong fiesta na. Fiesta halos tanan mang-leave. Magdungan. Og December pod Pasko halos magkahurot-hurot. So kitan-aw na ni Mayor no nga pila ang atong workforce, pila ka buok ang nang-leave anang adlaw ana. So mao na nga iyang gikalingaw nga pahimangno nga kanang siya nitahan sa iyang kaugalingon ni sakripisyo para sa atong lungsod. So kinahanglan nga kita pod nga mga empleyado always ma-reminded nga we are of service, kinahanglan ato og yung gamito ng atong mga benefits in
the correct way. Bisan pa man tuod, Ma'am Jane, o kining giingon na to nga leave, no? Usa ni siya sa mga benefits nga madawat sa usa ka regular employee. So wa man tay supa kana, naamon ta. Pero ato lamang gamiton pod panahon ba nga, for example, sa emergency, kinahanglan ginato na. Unya kanang nay mga activity magkasakit, nay problema sa pamilya. Ang gihangyo ni mayor tong panahon na kini bang naay activity ang munisipyo, no? Panahon sa piyesta, panahon og nay mga bisita, unya man timing bitaw nga naka-leave. So mo gamay ang atong mga empleyado, gamay pa ta. So makuhaan pa. Oo, mo gamay ang workforce. Kinahanglan ta og daghan pa kay aron makita pod. Unya gawas pa na ng mga activities na yung mga services nga maapektuhan. No. So yung tanaw ni Vice. Kumaw yun na, ang gusto yun ni Mayor na mabalanse ba na kung namuwa ng usa na leave, so na-support na insakto po kay ang kasagaran ko nga mahitabo magdungan-dungan, so madisgrasya nga itong pagpanerbisyo. Kung na yung nagikinahanglan sa departamento ng mga adlawa, dili ta kalihok kay nawa ang head, nawa ang assistant, so mo na gipahimangno yun ni Mayor nga iplasta ihanay gyud ang tanang mga leaves karong mga panahon na kay aron dili pud makiang ang serbisyo sa munisipyo. Pahibaw lang yun ni Mayor unya iya pong gipasidan-an po ng uban nga kana bitaw kalit-kalit ra og absent nga way mga kuan, so dili maayo nga mga practice man. So gitagaan ang higayon ni Mayor nga matulid ang mga hiwi nga mga pamaagi sa una nga dali-dali raglim, absent lang ana. So para lang po na sa kaayuhan sa empleyado ug labi na sa atong lungsod nga maserbisyuhan og sakto ang mga katawan. Okay, Ma'am Jean. Ako as designate karon sa HR usab Berno. So amon nang gitan-aw atong ato na ning plastaron as to atong mga paggamit nato sa atong mga leave of absence unya. Ikaduha pod for the mga job orders nato Bern, dili kay tungod kay deductionan sa ilang sweldo, absent lang ko. Dili man na ingon ana. So once nga naana ka sa 10 up na ang imong absent Bern, kul-apa na gyud ka ana. So in a year, no? In a year na. Sa usa ka tuig. Sa usa ka tuig. So daghan kaayo mga late, mga ingon ana. So ato nang gi-remindan nga we are of service, ni sulod ka sa munisipyo because you are committed to do service para sa atong mga kaigsuonan. So kinahanglan nga ato pod nang i-observe kining tanan. Correct, no? So sa mga job orders pod no work no pay mabud sila, no? Matud sa imong gingon, Ma'am Jean, bisan pa man og kaltasan, pero ang tanan magud isip usa ka pamilya ba naay mga obligasyon nga gipanghuptan, no? Magamay magagmarango, madako magagmarango, pero naamoy papel nga kinahanglan i-play. So mo na gipasabot ni Mayor. Wa man pod ingon nga dang hangyo ra mo to, amahan ng hangyo ba? Nga gi-remind ra kay nakita mo gud last year nga mo lagi na mga activities, mga waang uban kay naka-leave, kinahanglan unta, pero kung nag-remind siya karon tuiga, kay karon tuiga di ay Vice ug Ma'am Jean, matud pa ni Mayor, daghan ang mga activities nga paghimuon sa atong lungsod sa Hagna. Kay og nakita nato karon diha sa atong munisipyo, grabe ang mga proyekto nga gitrabaho karon. Yes. Naanay tulo, kanang tulo naman major project na. Una ni ana munisipyo, ikaduha kanang gym, ikaduha ay katulo kaning sports complex. At the same time, karon pod pagasugdan kanang tuiga ang ato ang faith tourism project sa lungsod sa Hagna, Ma'am Jean. No, imagine upat kadagko nga mga proyekto wa pa nato nganli ang tubig. Nga karon usab ang PRDP project, water project ha. Unya wa pa nato hinganli ang ato ang gitawag nato nga eco park. Ang pagproseso sa mga basura nga karon sunod buwan makumpleto na ang mga makinaryas o niya magsugod na pod ang operasyon nadto. Wa pa po nato hinganli ang kining atong swine multiplier farm, no? So mag-abot-abot. Wa pa po nato hinganli ang ato na pod nga gi-open o gisugda na pod ang fish port sa lungsod sa Hagna. Ang ato pang annex. Wa pa po nato hinganli ang atong annex
Grabe, Ma'am Jean. Unya, sa pagpadayon sa mga programa sa Halangdong Mayor, kining agrikultura, padayon gyapon. No? Padayon ang buyback, padayon ang panghatag sa libreng binhi, padayon ang libre nga mga abono o naman tay gingon nga balanced fertilization, pagtagad sa atong mga mag-uuma, basta magparehistro lang sila. No? So, sa imong tanaw ni Vice. Mga ginabern nga ang pagpaningkamot ni Mayor Joseph Ranyola, nakita na gyud sa iyang ikaduhang term nga daghan na gyud og kanang abot. Unya ang pagdisiplina sa mga empleyado, dili lang sa mga empleyado, sa atong katawhan sa lungsod sa Hagna, nga mutuman gyud kuno sa ang ipon nilang buhatonon, labi na kay sa agrikultura ang mga people's organization, insakto sila og ayuda, gitabangan gyud sila insakto, gigiyahan sila og insakto. So kanang ubay imong pangitaon nga ingon na mangganit ng ubang mga mayor sa kalungsuran nga kauban sa meeting des niaging mga semana nga wa sila kaagi og mayor nga naghuna-huna og laing lungsod nga tabangan. Correct. Yes. Kanang dapita dako na kayo nagpunto sa atong mayor nga ni-extend siya og tabang sa ubang lungsod kay sa ato lang mismo daghan na ta og mga proyekto nga naabot ug nahatag ni Mayor tungod sa iyang paningkamot kay tuwa man siya pirme nga makakuha dito sa nasyonal nga funding. Correct. So ang atong munisipyo dili gyud nga magsaligra ka sa imong kaugalingon nga abot o imong kanang atong budget tungod kay kung kana atong basihan wa gyud tay mahimo, so nag-outsource ta tungod kay si Mayor dako siya o mahimo dito sa nasyonal. Kana lang atong una-unaon nga ang pagtabang ni Mayor Joseph Pachacoso Ranyola sa Hagna, labi na sa Hagna-anon ng mga katawan, kinasingkasing yun ang niyang gibuhat, iya yung gitaya ang iyang kaugalingon para maabot niya ang iyang plano nga mahatag din sa atong lungsod sa Hagna. Okay. Nya, speaking of sa atong makita man nato sa atong weekend review nga aduna usay pa nagtapok sa mga representante sa nagkalain-lain nga mga LGUs nga gipakikitaan usab o gipakigistoryahan ni Mayor tungod sa mga mayors usab nga nakakita sa kaabtik Potential. Mayor Joseph, potensyal sa pagpangita o nasudnon nga budget pondo nga gikan sa mga nagkalain-lain nga mga ahensya mo hinungdan nga nag-request kining mga mayor sa atong mga kasilinganan nga magpatudlo or magpagiya ilabi na gyud sa ila pod nga mga LGU employees, ilang mga department heads, sama sa ilang municipal engineer, sama sa ilang municipal agriculture planning, no? So, dinhi ang lungsod sa Pilar, ang lungsod sa Gindolman, ang lungsod sa Duero, Garcia, Valencia, Lila, Lubok, Panglao. Lubok, no? Panglao. Dawis. Dawis diha. Pero na-late ang Dawis. So, ingon ana no, tungod sa iyang ato pod nga paningkamot sa atong mga mayors nga mulambok yun pod ang kinatibukan sa Bohol. Mao hinungdan nga iya gyud nga gitabangan usab aron usab magiyahan. So ingon ana ang atong mayor ka manggihatagon. Correct. Nga mo share jud kunon sa iyang mga potential. Sa nga virtue, generosity. So, dako magpasalamat ni Mayor Balite, no? Diha sa Valencia, sa karon pagud siya nakakita nga matud pa ni Vice, karon pa siya nakadungog og nakasuway nga adunay mayor nga ning tabang pod sa mga mayor nga matabangan sila pagpalambo pa silang lungsod, pinaagi sa pagkuha matud pa ni Gina, pinaagi sa pagkuha sa nasudnong pundo. Kini ato mo nahibaw-an nga sa wa pa mahimong mayor si Mayor Joseph Ranyola. Gani suhito ka ni Ma'am Gina, suhito ka ni Ma'am Engineer Vice Mayor Pagar, no? Nga usa ni siya ka budget expert. Usa ka kining gitawag nato nga advocate on budget for transparency, accountability and equitability. So may equitability mga kaigsuunan sa atong munisipyo, grabe na ang kanang equitability nga gi-exercise nato.
Unya karon nga naay oportunidad nga mohagbong sa moabot sa atong probinsya sa Bohol, unya gipaagi sa ato ang lungsod sa Hagna with Mayor Joseph Ranyola, gitan-aw po ni nga kani nga pundo equitable ba pod. So mo na hinungdan nga nagtigom ang mga lungsod uban ang mga mayor aron ma-share nga equitability nga makapundo po sila o makaproyekto po sila pinaagi sa nasundong ang. Yes. So kana pinaagi sa pagpaningkamot sa itong halangdong mayor, kung dili pa magsigad to atong mayor sa Manila, di pa po siguro kakita og ingana nga dakong pundo, no? Maupon, usapon na bird. So mo to nga ang mga empleyado no nga gipaanha kinahanglan nga makaandam sila usab sa maila mga wish list. Wish list. Wish list. Sama sa farm to market road. No? So na. So nindot kaayo nga dunay panaghugpong sa mga mayors nga dili lang kay nagsolo lang ang usa ka lungsod sa pag-angat, no, kundi halos silang tanan magkadungan tungod sa ila pod nga pagtinabangan. Ang akong punto na Ma'am Jean, akong nakita mo gon nga point pa. Kanang napo kabuok nga mga lungsod. Napo man na sila tanan. Napo kabuok mga lungsod ngani sanong sa maong kausa o kaning gingon panagtigom, nagtuo na sila. They believe with ni Mayor Joseph Ranyola sa pag-deliver sa kaning gingon nga nagi katakos ba nga maka-deliver sa mga proyekto nga makatabang gyud sa uban nga mga lungsod. Nagtuo na sila. So how much more kita mga hagnaanon nga nakita naman nato nagud tay tulo na. Tulo, dili kay tulo lang, daghan pa na. Of course, Bern, no? Tungod sa nakita usab sa atong mga kasilinganan nga mga lungsod, nakita man nila nga doon nakita nga mga proyekto sa atong lungsod. Mo na hinungdan nga they also believe nga makahimog yun si Mayor Joseph nga makakuha og mga pundo from the national. Speaking of kanang mo believe, duha mo na nigtuo ka og ni believe ka. Kanang Binisaya ba nga believe? Nihanga ka. 'Di ba? Nihanga ka. Ang atong National Director sa EMB, grabe pod ang pagsaludo ug panghanga ug pagbilib ni Mayor Joseph Ranyola. Kaning EMB, Environmental Management Bureau ni Ma'am Jean. No, kani sila naglantaw sa ato ang gawa sa DNR sa Kalikupan, naapon ni sila mga ngipon. Mo ni mga ngipon, mo ni mo pa Precious Mayor, kung wa mo sunod sa kaning giingon nga Ecological Solid Waste Management Act of 9003, no? So nianhi ang National Director, ikapila naman ni nianhi Ma'am Jean, daghan ubay-ubay naman ni. Una ang Assistant Secretary si Miss Joanne Lagonda, ang Assistant Director. Sukan paglingkod ni Mayor JR, no, ubay-ubay na ang mga national figure nga niabot din. Niabot na pod ang National Director. Unya pagkapila lang ka days ana, or 3 days siguro to niabot na pod ang Assistant Director na pod niabot. So mo tong inyo nakita nga gisuroy ni Vice Mayor ang atong Assistant Director, unya na-impress gyud sila sa kahimtang sa atong lungsod sa Hagna. It is because of course tungod sa giya sa atong amahan sa lungsod. So muna nga nakita nila dito sa Material Recovery Facility nato MRF no ang mga ekwipo nga angayan gyud para sa atong mga basura nga dili na siya mahimong basura kundi mga raw materials na kini. So raw materials tungod kay gamiton sa lain nga pamaagi. Correct. So mahimong recycle na siya burn. So makumpleto na sila paningkamutan nga karong February. No, so doon na tay ang gipaabot nga katong sorting equipment. Mo dako-dako to nga machine mga kaigsuonan nga gani matud pa po ni Engineer Peter, mubalik na po ta pag-IEC sa mga kabalayan. Okay, ato na po na nga i-enforce na po burn ang segregation. At source. Aron inigapot sa dito, gamay na lang ang atong isort. Diretso na ang atong pag-process. Mas madali ang pagtrabaho. Based on sa itanaw ni mo sa pag-abot ni Assistant Director din sa lungsod sa Hagna, kay ikaw magigada dito sa Kuan, dito sa Eco Park, no?
unsay imong mga reaksyon nga nakit-an sa mga assistant director? Sa iyag yung obserbasyon sa atong pag-abi-abi niya, ipatanaw siya na doon sa atong proyekto. Dili siya maka-imagine ba nga naabot na nato akong ingnan nga tungod na ni Mayor Joseph Ranyola, tungod kay naningkamot siya, nakita niya kung sa mga problema sa atong lungsod. So ang tanang mga problema gipangitaan ni Mayor Joseph Ranyola og solusyon. So bahin sa basura mo ni ang solusyon nga nakita. So dili siya maka-imagine nga sa worth nga pila ka milyon sa usa ka package nga 12 ka machines maabot na to. So sila mismo giingnan sa tag-iya sa atong gikontak na supplier nga ang iyan yung i-showcase ang hagna. So motong ni anhigod sila ilag yung itanaw unsa ka tinuod. So grabe ang ilang pagtanaw kay ang lugar nato nindot man gipangitaan gyud og plastada nga dili ba makasamok sa mga katawhan. Kaya gawas po sa atong ISWM o sa Eco Park na atong adto, ato silang gisuroy diri sa atong Baywalk. So nindot ang ilang appreciation is nindot nga mas akong inan po nga na-appetite akong plano ani ma'am. Pero kani initial lang ni tungod kay para mahinlo. It's ko na gwapo na tanawon siya. Unya ato nato sa market. So grabe po ang ilang pagtanaw nga appreciate yun sila sa market nato nga nindot hinlo yun. Nga gawa sa hinlo atong ipatanaw po sa atong CR. Kung siya nga nindot yun sa man pagtrabaho ninyo. So kanang dapita ato silang ipasabot nga kining tanan tungod ni kay ang plano ni Mayor na nahimo na nga realidad. Tungod po na kay nagtinabangay man ang mga hagnaanon, trabahante, o labi na sa Sangguniang Bayan, akong ipasabot na ang part sa Sangguniang Bayan sa una, sa first tuwa ni Mayor, paglingkod ni Mayor, grabe. So, karon nisamot ang development tungod kay ang part sa Sangguniang Bayan nagkahiusaman. So, plaster na burn, akong inang-inan ang tanan ng mga endorsement ni Mayor, ma'am, dili na maabtan o dugay tungod kay amo nang i-discuss dito labi na sa mga urgent matters sa mga proyekto. So mga paspas yun na mo pinakasabot na ang mga sa sanggunian kung unsa po'y angay nga buhaton labi na sa pagserbisyo kay gipili man ang mga kagawan para sa pagserbisyo sa tulong. So nakurat po siya kay ato mang ihatagan po og idea sa mga panghitabo sa tulong sa Naber. Okay. So nindot kayo ang impresyon sa Assistant Secretary. No, gani Ma'am Jean, ang impresyon sa ni director sa EMB grabe. Unya plus na pa assistant director nga niabot, grabe po ang impresyon. Murag ganahan pud ta mo trabaho anig dugang kay ang atong mga pagpaningkamot ba. Ang pagpaningkamot sa tong halangdong mayor, ang ato ang pagtrabaho bisan pa man tuod og lapas na sa oras pero kumbati lang gihapon sa ato mga job orders nga bisan og uwan og init na ang gyapon siya kanunay nga nagtrabaho atong murag ibayaw ang atong kasing-kasing nga naadi po ni-appreciate naay makakita mahimong proud to burn no tungod kay we are part of that kanang advocacy no nga og commitment nga mo serbisyo sa atong lungsod sa Hagna. So kining mga panghitabo nga adunay mga directors, mga assistant secretaries nga niabot sa atong lungsod dili nini basta-basta because we cannot get their attention easily, no? Di gyud na nato makuha ang ilang mga atensyon, ang ilang oras tungod kay kining mga tawhan na mga busy kaayo. So tungod sa pagpaningkamot sa atong mayor nga aduna tay ma-showcase no dili lang kay ma-showcase kundi makita sa mga katawhan nga aduna gyud gibuhat ang balay lungsod. Correct. So mao na nga ang mga paningkamot dili lang ni mayor kundi inubanan pod sa atong mga empleyado no. So mao hinungdan nga kini nabuniog sa maong ahensya. So mo na hinungdan nga miari sila pag-verify kung tinuod ba ni para kini mga best practices nga ato na nga gi-practice karon
maka-copy-paste po ni ngadto sa uban. Copy-paste, So mo na ilang giingon, copy-paste naman ni. correct. So kung unsay inyong mga best practices, mao pud ni amo pud ning iadto sa uban nga mga kalungsuran sa mga cities aron ila pud ning makuha ang inyong gihimo. Correct. So, mao na burn nga we will embrace now kanang sa umaabot ng mga adlaw, dili lang kay sila lang ang moabot kung dili na nakahibaw ko nga naapay daghan nga moabot burn. correct. So mao na nga para sa atong mga lumulupyo sa lungsod sa Hagna, atong batunan gyud ang pagkamaabyabihon sa mga katawhan nato nga unta maglimpyo gyud ta sa mga surroundings kay this is not only para sa atong kalambuan kundi para pag-maintain usab sa atong health no nga dili ta matakdan og sakit tungod kay hugaw. Kung atong balik lang taon katong giingon ni direktor no nga nakita gyud na una ang kalimpyo sa lugar. Kalimpyo sa lugar kay matud pa niya sa iya pong prinsipyo og mudala ka sa imong pamilya o sa imong banay una gyud ang kalimpyo. Kay kung ang imong banay dili limpyo, hugaw, so mo reflect mo na sa imong pagkatao. So meaning to say, kung ang lungsod karon nakita sa uban nga mga bisita nato nga limpyo kini, nag-reflect pod kini sa ato ang leader sa lungsod sa Hagna nga limpyado pod. Meaning to say, disiplinado. So ang namuyuan ng balaya kung limpyo, disiplinado. So mo na nakalami ani Vice Mayor ug Ma'am Gina, no? O niya, speaking of disiplinado, daghan naman rin nag-comment niya. Ato ang Facebook, no? Actually, live tatulo ka FB page, no? Ang Municipality of Hagna, pwede mo comment adto. O niya, ang Mayor Joseph Raniola usab, ang Radyo Hagna, kay ila naman niyang mga gadget, no? So, live po ta sa YouTube account sa Radyo Hagna, Engineer? YouTube account sa Radyo Hagna. Okay. So ato pud ning pagtimbayaon ni sila burn kay aron pud malipay pud ni sila ba. Si Digno Cadilinia, Majong Buntag, Ma'am Jean, Vice Mayor Joe Pugs Burn ug Galandong Mayor Joseph Raniola. Nasa screen na live na. Si Jennifer Hunasagro, makita din na sa inyong screen ang inyong mga gipang comment no. Good morning usab kay Mayor Joseph Raniola o sa iyang First Lady. God bless. Ningon siya nga kung mo leave ko no dili pa mo apply ang employees mo leave para maka-sure na ay makapuli. Correct. Matod pa ni Porperia Olay. Good morning Ma'am Gina og Sir Bern. Thank you Mayor Joseph, Vice Mayor Pagar og mga Hagna officials. Padayon Hagna. Okay. Matod pa ni Marfel, Ma'am. Marfel sa Hulga Cafe Nabra. Okay. So mo ni siya ang official pud ni sa Pundok Hagnaanon sa Manila. Hello Hagna. Good morning Sir Bern and Ma'am Gina, kay Mayor Joseph Raniola at kay Vice Mayor Pagar at sa tanan nga mga taga Hagna. O niya, Ma'am Isel Akdal, kumusta? Mayong buntag Hagnaanon. Yan napunta si Ma'am Nini Liedo Escolano, mama ni Love, no, nagtanaw sab kanato si Nery Likin. Good morning Ma'am Gina, Sir Bern og VM Pagar. God bless, avid listener and follower here. Wow. Wow. O niya, sa Pikas page pod na po diha si Eduardo Tadena, Majong Buntag Hurot. O niya kang Ma'am Lucit Labastilla, good morning tanan. Og si Juji Madrona, kumusta diha sa BPLO? Oy. George. Nagtanaw, dili siguro busy kay nagtanaw ba man? Lagmit. Kang Pads Piux Tadena. May pagpaminaw, nagtanaw sila nato, no. Okay. Salamat kayo, no. Mo tuy bag-o na to nga kuan, makita na tong comments na. Comments mo. Grabe high-tech na Jarcom. Good morning. Padayon lang sa good governance. Thank you from Big Mad. Salamat, sir. Salamat kayo, sir. Unya, sa itong pagpadayon karon mga kaigsuunan, kamulo pa manghapon ta, sige pa man tag-awhag sa itong mga kaigsuunan Hagnaanon nga bisan pa man, bulano na, no? Tibuok Pilipinas na ni. Nga atong suportahan ang ato ang Faith Tourism Project mga kaigsuunan. O niya, matag simana, atong paningkamutan nga makahatag tag update sa mga bag-ong ni Dunar. No? So, karong simanahon na,
atong tan-awon ang report gikan ni Ma'am Aiding. Salamat kay Ma'am Aiding sa imuhang report, no. Matag simana ni na bag-o PowerPoint palihog. Ang bag-ong mga ning donar o ang balances o pila na atong kwarta sa Faith Tourism Project sa pagpatukod diha sa ato ang dako nga estatwa sa Birhen sa barangay. Ma'am Gina ug Basi Engineer. mangutan na po Vice. sila Berno nganong wala pa masugdi tungod kay naghulat pa ta sa atong resulta sa atong soil test analysis o sa atong soil borings. Okay. So mo na nga wala pa na ta maghimo og mga lakang, pero once nga mo gawas na ang maong resulta, so anytime makasugod na ta sa atong foundation. Okay, so atong tanawon ko, no. Sa tanan nga mga mo donate pa Bern, di ba? So asa man to atong kuan account, Metrobank account number Okay, paki-full screen ka na. 370-707-023-601. Okay. So, as of now, ang ato ang ning donar, no? Cash position as of January 23, 2023 na natakaron sa 1,335,000 pesos. Okay, kinsa man ning bakong ni donar? Atong tanawon ko, no, si Ma'am Samantha Marie Nicole Chiu, salamat kayo, 3,000 pesos. Si John Eliezer Baha and Family, 1,000 pesos. Si Miss Edith Baha and Family, 500 pesos. O si Miss Ann Margaret Madrona and Family, 500 pesos. Salamat kayo. Empleyado sa gobyerno sa LGU. O niya, ang total donations niabot og 1,335,000, nakadeposito na tanan. Matud pa sa report nga gikan sa ato ang mga tinugyanan dito sa ato ang lokal nga pangagamahanan. Okay, thank you so much, no. Salamat kayo. Ayaw kalimot sa pagsuporta, no. Andam gihapon ta mo dawat og mga cash donations. Chike ug uban pa. Andam gihapon. Oo. Okay, wa pa man ta mahuman. Wa pa mapuno. So mura gahuwat pa po ni sila, Vice, no. Gahuwat pa po ni sila. Okay. No, last week, the other week, na ay reklamo nga gipadangat sa atong buhatan diha, Ma'am Gina, no? Kabahin silang dalan nga mo lagi na karon nga ting-uwan, grabe gyud. Reklamo sila kay na mga estudyante. Yeah, speaking of, no, kay bag-o pa lang ta nakadawat og kuan mensahe gikan sa atong MDRRM, no, nga dunay nahitabong landslide dinha sa atong Pahina, no? Diha sa kuan. In front of Kaduyak residence sa 5th district sa Pahina. Gamay lang inoon siya nga pag landslide, pero maulagi na eroded nga soil ba nga unya kinahanglan ko no na nato siya tamnan pod og cover crops. Matod pa sa atong MAU, designate Wendy Galero, no. So lang siguro, bantay gyud ta kay anytime og naay mga pag landslide kay tungod kay humok man ang atong mga kayutaan karong panahon na sige ulan. Nya katong reklamo, Ma'am Jean, atong balikan to, maot ilang dalan o niya kaning naang maglisod og agi ang mga maestra, maglisod og agi ang mga estudyante, pero pag ingan na nga adtuon giadto gyud. Pagkainit. Di wa pa init bisag uwan. Adto giadto ni Vice Mayor, giadto ni Sir Joel Rosario. Mando man pud nimo adto ninyo. Mando sa atong nga makagagapo. Okay. Okay, atong tanawon ko ning video presentation sa Action Agad ang serbisyo sa atong lokal nga pangagamahanan. Sa administrasyon ni Mayor Joseph Raniol, ilang tao nga walay mabiyaan sa pagpalambo o pagpadangat sa tinuray nga serbisyo para sa katawhan. Sa atong episode karon, usa ka reklamo sa mga
lumulupyo sa sitio Danao, Barangay Buktol, ning lungsod. Kami padangat sa iyang yangong nga mahatagan sulbad ang problema sa ilahang dalan, ilabi na kung kini kusog ang ulan. Ning pakanaog ug mando si Mayor Joseph Ranyola nga magpahigayon dayon og ocular inspection aron sa pagsuta sa kasamtangan nga kahimtang niini, uban ni Vice Mayor Jupisto Pagar Jr. ug ni kanhi Kapitan Joel Rosario linawas nga ningtan-aw sa mong lugar niadtong adlang Huwebes, Enero 5, 2022. Lisod lagi agi answer kay mag-uwan. Gusto kaadyo ang baha diha na nahitabo dis na agi nga sinunggudo og isang anak nga pagbiras go kay way go pagbiras go ni sugpok matong tubig nga gikas ibabaw mo tong naanod sila sa ubos didto gikuha na pud si didto sa ubos mo lagi nang ug mag di na pud mag-uwan hita ko mo ng mga dawog ng mga sakyan na mga bao-bao matakilid daghan ba mga bata ito man kay may estudyante mga maestra pa na maestra dani maupod tugon ning anak pud nga natumba pud nga natadyom dari ug wa pay laki makakita wala hospos ubos lagi sir hinaot pud ko tabangan intong pag gamay ra man pud na giaksyonan dayon kini sa lokal nga pangagamahanan aron mahatagan sila og temporaryong solusyon samtang giplansa pa ang konkretong plano sa pagsulbad sa maong problema. Gidalhan kini og sobra sa napo ka mga empleyado sa lokal nga pangagamahanan aron maoy mopatag sa gitambakan nga dalan sa maong sitio Danao, Barangay Buktol. Papasalamaton ang mga katawhan sa maong dapit nga giaksyonan dayon kini sa lokal nga pangagamahanan ubos sa liderato ni Mayor Joseph Ranyola uban ni Vice Mayor Jojo Pagar. Magpasalamat ko nga niabot mo dari karon kay nag-uuli ko na ng mga kasada kay daghan ang disgrasya po na ng mga motor. Kadua po ka ng mga estudyante mag-lisod taon po. Kami po manugbong lisod-lisod. Nag-anjo po ninyo. Ako dako magkugsali. Libayis ng itong mayor. Kaya bawon mo po nga ma-aprobar sila na. Nasayon man po nga. Dunggun ka dyan. Maayos mga tao sa mayor. Okay. Salamat kayo, no? Vice, patay ikaw gi-adto na to. Di ba dangog? So, okay naman, Bern. Servisyo na. Once nga maabot na sa ni Mayor, kinahanglan aksyonan dyan na. Aksyonan. So, nakit mo na itong pumagi kay aksyon agad. Aksyon agad. Hindi kinahanglan, aksyon. Engineer Pagar na. Vice Mayor Pagar. Aksyon agad. Basta makaya lang sa panahon, Bern. Adtuon yun na. Kato, gani, pag adto gaon-uwan mo to. 101. Dangog ang karsada, Ma'am Jean. Hadlok. Hadlok kalis dudong. Okay. No, salamat kayo on nga. Og nadon na mo yung mga gikinahanglan nga aksyon na nato mga higala, no? Na andam ang ato ang lokal nga panggamhanan. Pinaagi sa buhatan sa atong municipal administrator. Adto alang ninyo. Personal, no? Kay basin yung text-text, na mo po binuang ng text-text, Ma'am Jean. May muna ilang personal on, letter request. Kay, mabasa usab ni Mayor nga na adi ni panginahanglan nga mga barangay, so padala dayon na si Mayor o kuan to the rescue. Correct. Atong mga katawhan diha sa mga empleyado diha sa Municipal Engineering Office, of course kauban ang atong kanunay, no, ang atong Chief of Staff nga si Sir Joel Rosario, mo na siya ang atong operations. Update po na si Sir Joel. Actually, Bird, na nagpuntay na ka-schedule. So, tungkol lang sa daot ng panahon, wala yun nato na matrabaho. Kaning sa paraon, sityo Kuliloy to going to Kinagbaan, kay ang nireklamo gila na ang barangay Kinagbaan, Lakabuyog, ay mga estudyante sa paraon, motor, lisod ng yun yan. Lisod. So, karon na atong heavy equipments, ang problema kay ang panahon, ang budbuduyog. So, sama po sa Tehero, no? Vice. Pero ang Tehero, may na lang kay ang Side na siminto na. Siminto, kay niinit rag pila ka higayon, pila ka adlaw, tulo siguro duha. So, dihang dapita ba nga action agad yun ta,
kay atong manggitan nga kung unsay atong aksyon nga kalipay po sa katawhan, kung unsay atong mga accomplishment ngod kay ilang mang gi-request sa bisan pag dili nila i-request basta makita nato nga ang gyud trabahoon, so ato ginang gitrabaho. So kinahanglan yun, no? Kaya ang atong lokal nga pangagamahanan, andam nga mo serbisyo. Kay kompleto man ta. Naata. Gawas lang siguro o kanang di gid tugod sa panahon. Gamay pasensya ba. Sama karon, no? Grabe. Grabe ang pila na kaadlaw nga sige og uwan. So alangan man pud og ang atong mga heavy equipment ato nang padaganon, napilit man ang ato isugal, no, lisod. Ato isugal, makasan lang ta sa gasolina. So magdepende po na sa kanang gingon sa mga operator, Ma'am Jean, nga kaya ba og di makaya dili. Di pa nang ipugos, no. Ato usab nga tabangan og ampo nga dili na unta nimo balik. Sige uwan-uwan. Kay aron makahimo na ta sa atong mga proyekto. Nya kay ganahan po nato mga farmer mo sige uwan, nga makatanong mo pud sila. Uwan nya mo init po. Balance lang. Bahin-bahin lang ta equitability ba. Gahapon day pud Bern, diha tay gibisita pud sa atong mga proyekto pud. Karing sa Baywalk na to, dapat sila kang doktor bitaw asinas. Napumunto yung mga stock file diha. Gihinahinayan to og pakuha ni Sir Joel para itambak na po dito kay para mahindlot ng dapita. Wa na po ko kabalik og check ni bundak na pong uwan. So gikuan na gyud to sa operator nga taman sa makaya, sir. Ako gining buhaton karong adlaw. Correct. Unya, speaking of no, pwede pud nato ang atong murag kamulo na pud ang atong kuan makaghimo og bricks base of course makatabang gyud ang atong paghimo og bricks pinaagi sa atong mga raw materials, no. Sige naman sila, no. Naghinahinay, nag-practice. Practice ba? Kaya, kuan. So, anyway, so, daghan kayo ta og mga kalambuan nga, kuan, nagkinahanglan ta sa mga suporta sa atong mga constituente, labi na gyud sa atong mga empleyado sa gobyerno. Okay. Diha day po'y panahon, Bern, nga nagpatawag ni Mayor ang gatong saklaw, sa Kanulaw. So, gi-meeting kung unsay ilang mga panginahanglanon. Ang number 1 yun nila dito ay ang kalsada mong yun. So, automatic, amo na nag-inspection na sinihagi. So, double lang po na mag-check ang pag-inspection kami ni Sir Joel. Kaya aron maklaro yun kung sa mga panginahanglanon nila. So, ato na nang gibgamuan po do program of works karon sa kalsada. Sa intit dito. Kay grabe pong nanglisura. Mo gyud na reklamo dito, no, sa atong mga Kanhulaw League of Women's. Kanang maghimo sila sa ilang tabliya de Bensoy. So mo saka sila dito, pait kayo ang ilang kalsada. So naalang po gi-require nila gamay kay kanang pagpasuhod na gyud sa ngadto sa ilang building facilities murag na ay gamayng diferensya sa right of way. So ako lang tinagaan sila idea nga ato inganaon kay aron inig trabaho mausara mapastar yun na siya. Okay. Wow, nindot nga kalambuan na Vice. Matod pa ni Jennifer Hunasagro, good job. Action agad, dili jud maabtan og siyam-siyam kay action jud dayon. Salamat kayo, good job. Salamat kayo, Ma'am Jennifer Gro, sa imong kanunay og pagsuporta. Okay. No, ato pong kuhaan og update ang ato ang nagpadayon nga basketball tournament sa SK, Ma'am Jing. Wow. Sa standing, no, team standing sa matag barangay kung asa na kay by cluster man ni sila. Aron pod ano nay sa nga ni idea ang ato ang mga supporters sa maong mga team. Adto ta sa bracket A, Pangdan, oy, wa pay pildi, Limay Daog, Kantagay, Katawas Bugik. Basin ni apil ni siya. Basin, Waterboy. Onya, Kantagay, upat daog, usay pildi, Kanuuba, upat daog, duhay pildi. Kambugason, tuloy daog, duhay pildi. Pahina, tuloy daog, tulo po'y pildi. Onya, Kanipol, tuloy daog, upat pildi. Tehero, duhay daog, tuloy pildi. Malbog, wapay daog, upat na pildi. Onya, Ipil, wapa po'y daog, 5 na pildi. So, grabe ni. Tabla. Naay mapildi na apoy mo daog. Dato tas bracket B. Atong tanawon bracket B mga kaigsunan. Why? Wapa. Kanhulaw. Uy.
Kano apil ni Vice. Pig ni. Ani apil ka? Kanulaw wapay pildi lima na daog unya odyong upat. No, ligon po. Ligon ni upat daog usay pildi naatang upat daog usay pildi tubod monte tulo nay daog tulo poy pildi. Balili duhay daog tuloy pildi na usok duhay daog tuloy pildi laka usay daog limay pildi uja buyog wapay daog lima na pildi. Ha? Aron mabuy na sila. Aron mo daog. Wapo naman po ng basketballan sa buyog. Karon na pa bracket C at bracket C mga kaigsuunan. Excited ko sa populasyon. Excited. Bracket C bunga mar bukto larapan mo yan populasyon kantuyok. Naguna sa standing ang bunga mar. Congratulations, no? Wow. Unom ang daog wapay pildi, bukto 5 ang daog usay pildi larapan upat ang daog duhay pildi mayana tuloy daog duhay pildi luok tuloy daog tuloy pildi kabungaan usay daog 5 pildi poblasyon. Wa pa ka daog upat na pildi. Barangay Bern. Wa mo guta mo apil. Grabe kanchaw si ko ano. Bugix. Sa dilaman kantuyok. Ingan naman na may panahon nga season mo na. Pabalino pa dato sa Vice. Asa? Buyog ko na sila. Sa poblasyon. Wa po basketbulan buyog. Bugix na lang. Mo na nga na poblasyon nga mo tay tarong po basketbulan gud. Okay, wa pa gym. Wa tay gym. Wa praktisanan ba? Sa sige. bagay. Bracket D. Ato tas bracket D ha.